Hello mga kamunggay, kaon kita nini para ato ang lawas piskay. Akong ipakita kaninyo ang akong solo chill ride dinhi sa kabukiran sa lungsod sa Dalagit. Akong ipakita kaninyo ang ilaang lugar nga maanindot bisan pa niya ning bukid nga bahin, apan ang ilang lugar bugnaw kayo tungod kay kini naana sa ibabaw sa isla sa Cebu. O makita nato dinhi nga tag-as o lagyo kayo nga atong panglantaw tungod kay wala kani mga dagko nga mga kahoy. Ang ato lamang makita mga bukid o ang ilaang mga uma, kay ang mga panginabuhian sa mga tao dinhi mao ang pagpanguma sa mga utanon. So daghan mga utanon diri mga lugara, apan layo lang ang ilaang hakutan sa ilaang mga uma kay lapad kayo ang mga yuta diri. Mao kini nga mga tao dinhi, mga himsog usab kay mga utanon ng mga pagkaon. Kita na mianhi dinhi for the first time. So kung makita ang tanila, medyo sila usab nakasinati nga uy bago ra man tawana nga milabay dinhi, apan makita nato o ma-feel nato ang ilang kaayo kay bisan pa nga nagsakay tag motor o bag-o lang kita sa ilang mga pananaw, sila usab mo greet man kanato og hi. So mubalo sa kanila. So ining lugar safe ra kayo magmotor bisan ikaw mag-inusara. Siguro og mangit-ngit lang, dili lang pwede kay wala gyud tay makita nga mga suka daplin sa kadalanan. So anindot bisan bukid kini, simentado ang ang kalsada, apan adunay mga porsyon nga wala kini masimento. Labi na ka mga shortcut nila dito sa may unahan, adunay kuno ni mga shortcut nga atong agian nga wala usab masemento pa. So ingat lang o bantay-bantay lang kita dito mga bahina. O dinhi bugnaw kayo ang hangin bisan pa nga mainit, apan madag-umon gamay, pero ang hangin nga mo dapat sa ato ang mga kapanitan mo bugnaw kayo. Gani makita nato ang ubang mga katawhan diri nga naglakaw sa kalsada bisan pa mainit naka-jacket. O diata dinhi sa porsyon nga rough road na, pero dili man siya dagko og bato, so okay ra, chill ride lang yapon. Hinay-hinay lang bisan pa sa kita maga-drive adto sa highway o dinhi man sa kabukiran, chill lang gyapon ang pagpadaga nato kay wala man ta makipag-racing, dili man ta apil sa racing. Kay kung gusto ta mo apil sa racing, adto ta sa racetrack o adto ta dito sa Formula 1 nga mga dula. So dinhi ang ato lang nga malingaw ta sa paglantaw sa palibot dining lugar, ilabi na kay kasagara sa atong kinabuhi na ata sa syudad. Nga atong makita ditong dapita mga building, mga tagas kayong mga building dito, sakyanan daghan kayo nya dinhi mingaw. Dungog nimo ang mga tugtugaok sa manok o mga huyuhoy o mga hihuni sa mga langgam dinhing lugar. O makita nato nga puros green ang palibot, so medyo mabag-o ang ato ang pagpaminaw sa atong panghuna-huna, sa atong feeling, sa atong mga panglawas. Mausab pod kay dili kayo gubot ang lugar. Di wala kay tay madungog kayo nga mga kasikas sa mga katawhan. So murag gaan usab ang atong paminaw dinhi, makaagi lamang ta dining lugar bisan kasalang sa higayon. So makita nato mga sagbot o mga tanom kini nga naa atong kilid, nasa mga panagsang mga sakyanan. Siguro ang nag-drive ni ana mo nakatrabaho dito sa syudad, dala ng sakyanan dire. So makita na to kalsada, adunay mga sagbot bisan sa tunga
tungod kay nagpasabot nga talagsara ang moagi nining lugar. O bisan sa layo nga dapit makita nato ang bukid tungod lagi kay sa gikaingon ko walay mga tag-as nga mga kahoy o wala usab kayo'y mga balay nga nakasalipod, matag-as nga mga balay. Kung naman kita'y makitaan nga mga balay nining lugar, panagsa lang kay kini ang kadaghanan nini mao ang mga umah nila. So piling nato usab dire magaan, mamingaw, so medyo ma-refresh sa dangatong mga panghuna-huna. So anindot nga kamusab nga nasa syudad sa panagsa ninyo nga higayon, muarisan mo ining lugar para mabugnaw-bugnawan sad. Kay dinhi aduna sad sila'y mga marintahan nga mga kwarto dito sa may Osmeña Peak, na sila'y mga kwarto dito nga 1,500 lang ang renta. Pero sa akong pangutana sa mga lumupyo dito, wala daw tubig nga pangpaligo. So naalay siya ay common nga CR, ikaw na mora ng tubig pang buo lang dito mo inaa, pero pangpaligo wala. So kung gusto ka maligo, moadto ka pa dito sa gamay nga sapa nila, moadto maligo. So nature kayo, o di ba, kung gusto niyo ma-experience nga naagyon mo sa panginabuhi nga bukid, so mas mayo nga mo experiencean mo diring lugar. Kini mo wala lang ko kay kung exactly ang ngalan ini nga barangay, pero basta dool kini sa may Osmeña Peak. So kung muari mo diri hapon na dayon ari mo magpakagabi di mas mayo buntag sayo saka mo diri sa Osmeña Peak aron makita ninyo ang sunrise usad diring lugar. Kana kung anaa sa maayong panahon nga dili madag-umon, pero kung mag-fogs na wala kay makita, moadto lang ka sa taas, wala gyud kay makita. Okay, makita dinhi mga tanom ra gyud ni ato makita diri, pero lagyo kayo atong pananaw, makita nato bukid dira sa tuong bahin, nay mga bukid din dire sa wala nga bahin o sa kalulan pod nga area, hinay tani kay dagan tubig. Nindot kayo magtimpasaw ni atong motor ining tubig talagsa ra makatingpasaw og lapok-lapok ni atong motor ato ni timpasaw ni lugar chill ride lang, wala nay racing para lang ang ato nga malingaw ta sa ato ang pagmotor, uli ta nga walay kabilinggan, ampo lang ta sa Ginoo ani. Diya sa walang bahin sa atong giagian, kita nato diya mga farm, ay mga farm din ang lugar nahawan kayo. So inahinay lang ta kay rough road lagi. Noon kini ato ang motor anad man sa mga rough road kay nagagamit nato mo ang Honda XR 150 model 2018. So 7 years na yung taon ni atong motor, pero kumbati yapon kay maayo kini sa pagka-maintain, gamit ta og fully synthetic nga oil nini. Hinoon ang ato ang ligid medyo kalbo-kalbo na gamay. Aning lugar mo liko ta patuo kay mo shortcut ta diri sa may Osmeña Peak. Unya mihunong ta kadyot kay nangutana ta nining naglakaw nga babae kung asa na paingon ang usa ka kalsada diya, kung diretso una kay mi shortcut man ko. So matud pa niya nga adto daw na sa sentro sa Mantalungon, adto gawas dito sa may merkado sa palengke nila. So kani ingon siya diretso na Osmeña Peak,
Nya ako siyang ipungutana kung asay duol kung adto ko moagi o kung ari ko moagi asay duol nga makaabot ko og Mantalungon. Matud pa niya nga halos pareha ra kuno. So ako mi decide na lang ko nga ari ko agi diri sa may Osmeña Peak nga area tungod kay basin daghan diri makita na mga kabalayan kay daghan mga turista mo anhi ining Osmeña Peak. Busa kamo diha mga idol kung wala mo lingaw din na sa syudad pirmi lang mo din na ng gubot kayo nga mga lugar saba kayo anhi mo din ni sulay mo og ari diring lugara aron ma-refreshan na inyong mga panghuna-una ang inyong mga pamati tungod sa kabugnaw sa hangin nga natural. Iba ang feeling diri, iba ang bugnaw sa aircon, iba pod ang bugnaw sa hangin gyud nga natural. Susulayin ninyo din kung di mo kabalo suwayisan mo og kontak nako 0968-354-1307 patudlo lang muna ko o ganahan mo pakuyog muna ko okay ra gyapon basta kay kamoy gastos akong gasolina. Okay, basta dire maka-experience mo sa atong mga binukid nga paagi o walay langas kay dire bulad okay ra magbalon rag bulad dire okay ra gyud gyapon. Pwede ra sa dog magpalit-palit lang sa mga restaurant dire di na kinahanglan nga kung unsay mong gikaon diya sa syudad mo say atong kanon dinhi para ma-experience yun nato unsa gyud kinabuhi dire sa bukid o kana kamo suway sad mo dire dili man dako kay ang gasto kung naamoy kaugalingong sakyanan pang gasolina lang ang distansya dinhi mo gasto mo og mga 130 o 150 kilometers back and forth na so di ra kayo tanto nga layo no dili siguro mo abot siguro to mga 300 butanta 300 kilometers yun ay labi na kumuadto yun abot sa sentro sa Badyan layo-layo yun ang lakbay pero kung gusto sad nga mag-overnight din ng lugar naasay ma-overnightan o mo ni ang lugar sa Osmeña Peak kana diya ka nga bukid ka na taas-taas diya mo na Osmeña mo na ang peak dinhi. So una po yung mga kapihan dire kung ganahan ka magkapi-kapi anang lang nga balay nya nasay marintahan dire nga mga kwarto kung gusto mo mag-overnight pwede ra sad nga naay mo tent magdala sad mo og tent o kung walay tent nasay marintahan nga tent dining lugar pero ang problema lang walay tubig nya magdala lang mo tissue kay ang style dire kung mag-tent kung mag-oo mo buho-buho lang sa yuta so natural kayo natural nga kinabuhi sa bukid kinahanglan nga mo-oo ka gabi ngit-ngit na adto kadtong nasa lugar nila nga ooanan so wala lay tubig pero naila ang rentahan nga duha ka kwarto dire katong nag-triangle nga porma pero wala gyapon kunoy tubig nga pangligo so kung maligo ka adto ka dito sa may kanal nila na kuno dito tubod so adto ka maligo so kini nga baryo mo ni ang baryo nga aduna ang Osmeña Peak wala lang ko ka pangutana kung unsa partikularmente ang ngalan ini nga baryo so simentado ang dalan dinhi gyapon ini nga baryo ini nga barangay daghan ubay-ubay sad nga makita nato nga mga balay mga dagko usad maayo sad kay makita nato nga maayo sad ang income sa mga tao dinhi pinagi sa ilang mga nasay matrabaho gyud siguro po dinhi pero talagsara ang mga balay so kini makita nato nga aduna natay daghang ubay-ubay sad nga mga motorsiklo o mga sakyanan nga makita matagbo na to masabay tungod kay nagkaduol na kita sa barangay sa Mantalungon so nagkaduol na ta dito atong
may nigabot na to dito ngita tao makanan dito kay medyo gutom-gutom na kining orasa alas 2 na sa kahaponon. Dito sa dool sa Mayos Minya wala kayo makanan dito. So na makita na to mga kabalayan na medyo ubay-ubay na sad mga sakyanan nga nakapark sa daplin sa kadalanan tungod kay nagkadaghan na ang mga tao dire. Dool-dool na ni sa sentro sa Mantalungon, sakop kini sa lungsod sa Dalagete. Dalagete ang basa nini kay susama kini sa Dumaguete. Tungod kay ni ata sa Cebu mga tapulan kayo mahilig og shortcut ang mga tao dinhi sa Cebu, ang balay-bay, ang balas-bas. So ang Dalagete nahimong dalagit. So pero ang sakto nga pagbasa ni Dalagete, kini Dalagete nga lungsod. So, daghang salamat sa inyo ang paglantaw sa ako ang video. Inaot nga malingaw kamo sa lantaw nini o pwede ko mo suggest kung asa nga lugar na usab nga adto ta mag-rides pakita ako kaninyo sa ilang mga lugar kung unsay itsura na sa ilang lugar. So, makita ninyo bisan pa naamo din niya sa inyo ang panimalay o naamo din sa mga tambayanan naglantaw nini nga video mapil sa ninyo nga mura mo naa dire sa nga lugar. Bugnaw kayo na init ang panahon no, pero ang bugnaw kayo ang hangin. So try mo og anhin usab dinhi kung ganahan gyud mo nga maka-experience. Pwede raman mangutana mo dito sa Cebu City o kung unsaon punta o paingon dinhi. Narasad og ganahan mo nga inyo kung ikuyog o mukuyog sad ko ninyo. Libre pa mo video. Videohan ta mo. Okay, nanata sentro sa Mantalungon yan dapit sa may merkado nila dapit. Daghan ang mga sakyanan medyo got-got ang kalsada din kay igama ni kaya adto pang tuiga nga wala pay daghang mga sakyanan. So karon nga daghan ang sakyanan huot na pero anindot ni nga baryo sa Mantalungon kay pertindagan ng tao mas bibo pa ni sa ubang lungsod sa Cebu nga mamingaw dagan nga mas malupigan pa ni sa kabibo. Kita ninyo dagang tao sa kalsada kala nga yatubangan ato nga orin kanang flesh nga building anak tadi ang mga on tadi kay na daw mga kananan dia sa taas merkado daw ni. So ngita tao maparkingan storya sa tao ni mga habal-habal driver dire ayan siya ato lang ka parking dito ato tudlo siya ato daw kumo parking dito wala daw manghilabot dining lugar kay tungod sa kadaghan nga CCTV. Pero anindot sa nga lugar mingaw mga mulupyo din mga maayo rasad susama sa inyo ang lugar maayo man tatanan Pinoy gud ta diba. Okay, sulod tayo ning gamay nga ni ani nato i-parking atong sakyanan o mapasalamaton ko kaninyo sa inyong paglantaw ning akong video sa makausap pa kining channel mo ni ang Mupitik mo vlog o sa susunod nga ningkamot ta nga makadugang pataw mga upload kung unsay atong i-upload sa atong hilig. So kani mga rides lang ni dinhi sa kabukiran sa Dalagit, Cebu. O daghang salamat sa makausap hinaot na malingaw mo Mupitik mo vlog.
Sutik siya.